Giimbestigahan na sa Davao del Norte Provincial Agrarian Reform Office ang pagkural sa luna sa usa ka agrarian reform beneficiary sa Kaputian, Samal Island sa Davao del Norte. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, giimbestigahan na sa paro kung dunabay kalapasan ang pagkural sa luna taliwala sa gi-issue nga cease and desist order. Ginapaimbestigahan na sa Davao del Norte Provincial Agrarian Reform Office ang pagkural sa luna sa agrarian reform beneficiary sa Purok Kiamban, Barangay San Isidro, Samal Island, Davao del Norte. Taliwala sa gi-issue sa buhatan nga cease and desist order o CDO so kaniadtong May 2024. Sa maong CDO nakalatid nga gipaundang sa DAR ang bisan unsa mga aktibidad sa luna. Lakip ang pagkural gumikan wala pa maresolba ang kaso nga gi-file sa agrarian beneficiary nga si Crispin Katubigan batok sa mga opisyales sa ilang kooperatiba nga San Isidro Libertad San Remigio Comprehensive Agrarian Reform Beneficiary Multipurpose Cooperative. Kay nungduman nga nagpatabang ang pamilyang Katubigan, gumikan gihasi matud pa sila sa mga armado kay buot matud pang i-demolish o gubon ang ilang mga balay sa luna. Nga sumala sa mga Katubigan, giilog o illegal matud pang gibaligya sa barangay kapitan sa Libertad nga si Helen Perez nga muragan sa pagkamayor sa syudad. Walay labot ni sa kuralo nila. Itong Libertad nga area o kanang ikranbirha din na nga nag-resort, diha ra ang tataman. Tingali ning gi-appeal po diri. Ang barangay San Isidro wala magtugot og tagaan sila og fencing permit. Ang napo sa city nato nga nag-issue po fencing permit, wala po sila magbase nga kini siya ka beneficiary man ni under man ni sa DAR. Nagreklamo sila kay tungod sa pagkural sa luna, naapektuhan matud pa ang ilahang panghinubuhian. Pending resolution of the case, our then regional director issued the cease and desist order to refrain from doing any activity in the area, including fencing. Ang akong maro o ang lawyer sa probinsya as well as there is a regional office na ariha sa area para mag-investiga. Sumala sa paro, nga ugaling dunagyoy kalapasan, pwede sila mismo ang mo-file og kaso. In the event na na-agyoy violation sa cease and desist order, maybe filing of indirect contempt before regular courts. Gikuhaan na mong pahayag si Perez, iyahang gilimura pasangil sa mga Katubigan. Ang titulo magod-ana is cooperative. Si Katubigan, since 2012, na-terminate na sila o na-dismiss na sa cooperative. Kaya dili naman siya good standing since 2012. 30 years abandon ang yuta. Tungkol sa wala investor nga mosulod, tungkol sa ilahang na mosulod, ilang pangilagtan. So wala yung mahitabo nga development sa mga lugar. Pero ako ako gitagaan nila as administrator o attorney-in-fact. Dili po na ako, himuon nagtagan sa legalidad sa madaot ang development sa mga lugar o pagtrabaho sa mga tao, tungkol lang sa mga tao. Sumala sa kapitan, doon na sila'y fencing permit. Actually, kanang gingon nila nga ikural, naman na fencing permit, naman sila idalan diya. In-out na sila. Siyempre, negosyo, wala na siguro sila ka-negosyo, kaya naman sila slide dyan. Siguro, sila pero dapat, kung ginana, hindi nila ipaagi nga tag nila diyan sa social media kay naman sila dalaot. Wala matud pa siya gibaligya nga yuta sa area. Sa ngayon nila nga baligya na yuta, wala pa na. Allegation lang na nila, ay nag-survey, nag-relocate. Sila makakita na galing sila na survey relocation. Ilaga yung ikuan nga, di baligya ng yuta, ano ba? Nang nabaligya na yuta diha, wala pa na kanang na-process. Kaya dagahan man gud ang maligya diha ng mga yuta, dili pa na sa akong panahon. At bang wala pa ko ni sulod. Sa kataganan, kanara po ang Katubigan nga family ang nagsamok sa 596. Giklaro sa DAR nga ang luna nga dunay CLOA o Certificate of Land Ownership Authority pwede mabaligya human sa pulo ka tuig sukad sa pag-award niini. Apan dapat daw dunay gihapoy DAR clearance. All the CLOAs issued were named sa 596. So there's no particular title na limited lang. There can be no conveyance, transfer of the property without undergoing the process of clearance. There is a agency sa DAR.
Sara, ato ang gitawagan no baguhay lamang si Crispin Katubigan alang po sa iyahang bahin sa na-mention pod ni Helen Perez ug sumala niya nga nagpabilin siyang CARP beneficiary butang usab nga gikumpirma sa DAR. Busa gibarugan ni Crispin Katubigan nga duna sila'y katungod sa ilahang luna. Sa bahin po ni Helen Perez, mas maayo matud pa nga iagi na lang sa korte ang mga reklamo. Andam usab ang Katubigan family nga mo atubang sa unsa mang kaso nga ipahamtang aron maprotektahan ang ilahang luna. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.